Kapulo. Tapos kada adlaw hugas. Kini mo mag-imbita o bisita. Maghingan perti pa kanang pinggan. Palutuon pa ta. Human nagluto. Maghukad. Di ka man mag-share pa nila. Tayo kita pa yung hipos. Nakita mo dyan mahugas. Lagot naman dyan pa ni manghugas. Asa kong pagong kalingkawas. Yung taon aning trabaho. O kapulo naman. Manikuwan na lang dyan po aning trabaho. Asos kapait siya. Aning pupuri. O kinahadlang mo kayo para mabuhi. Apoy kaya. Kalamig ipaglaway. Hindi mo hugasan. Ay, laan ko na sa ero. Asa nang gutok eh? Isuroy tika kay ba ya kang Sana kinahanglan tag quality time to each other mag-date ba ha? Sige, ang ganahan mo lang. Oh mo na diyan ha. Una dito sa motor ato sa nato ang katabang kay ako ning ibilin ang balay kay bisig kawaton ba waton dala-dalaon. Sige, bilin-bilin pa man nimo nga ara ra. Oo. Adi dili mas mayom nang pasidan-an na to. Kay ba pa yung hagon pa to niya bag-o pa to niya magpabugnaw beta niya nagumana to pabugnaw mga to na sa lugar nga bugnaw nga kita rang duha nga may aircon TV may Kana sabon. lap nindot ka na. Tanatan ba? Apoy na siksuan yung kapatid. Sama na sige magyaw-yaw nung kapogason no. Ay, wala sir. Oy. Wala sir. Oo, giyaw-yaw da. Ako nga naghugas. Yan naman mo hugas, limpyuhi to dito ang sulod nga kanang ang lamisa, limpyuhanan pa ang kusina dito, limpyuhanan pa. Oo, sir. Ay, gabla ka sir. Kanang tarong pagkahugas, way sig reklamo diha nga hugasan kay tinrabaho man ka, mo din dapat. Pasensya na sir. Ako din tarong nugugas jud dire nga. Kanang walay baho, walay sibo. Kana mo sakto nga pagpangugas. Yan mo diha na ka kay mong manglakaw minimum nimo. Ay, sir. Kanang kabiyo sir ba kanang pwede mo makahangyo sir? Kusan man sa hangyo nimo? Bag-o pa kay kakadres trabaho. Wa pa kay usa ka buwan, sige na kakangyo unsan sa hangyo nimo? Ay, kanang hangyo sir pa kanang ganing. Una na sir ang akong sweldo 5,000 no. Oh. Unya, naa ba ko'y kanang baranas kuryente, tubig, na mo palit pa ko ako ang pangbugas, pangkaon ako, pangsudan pa. Unya, ako ang pang personal nga needs mo ba? Kuwang rasod kaayo ang 5,000 sir ay. Kahilas po nimo naon sa bag-o pa kay kam unya na ka ma-increase na imo sweldo kanang dugay-dugay na ka kanang 5,000 sakto ra na para sa ingana nga para nimo trabaho. Ay, Sam ka oy di man, sir. ay paglabi kanang murag hinilas ta kanay mo ba? Ikaw na magbuot tinuon. Sige sir, kanang adto lang ko ni mamo hangyo. Ay sos bisan pag adto ka sa imong mamo hangyo di gyapon na mosugot kay naa na kong budget ako'y magbuot sa tanan. Marang ikaw ay nasig reklamo diha hugasin na ng plato, kutsara, baso ay kanang haluwag. Sige sir, kanang amo adto lang si ko ni ma'am sir kay napo day ko isulti ni ma'am ko di ay nga kanang lami kay kamuda o kanang rapapampam sir ba. Yung sana mo pagkabaw. Ay, sus, sir. Kining resourceful kayo ta. Manidi eh, jud ta. Nagkatabi may sa tuang labandera. Saon ta man na unya. Nasipkat man gud siya gid iya haman jud istorya nako jud mo nang adto na lang ko ni ma'am. Kay si ma'am once makahibaw-an ni I'm sure mohatag jud to si ma'am og increase sa sweldo. Bakuan pa ka sir, kanang pwede ba kaniyang habyaan sir? Dili oy kana. Ikaw ba dili jud ka ma-joke in town lin. Kanang ikaw mo to ko alin gisuwayan ra ka ba? Gisuwayan ra ka. Mana ang imong sweldo karong katapusan 5K raman yung sweldo no. 5K ra gid Ako nang sir. 6.5. Dili 6.5 oy. 8K na jud ko na. Sure ka sir? Ya apila na nakog bonus. Mahimo na ng mga 10K na imong buwan. Ha? Salamat sir. Oh, sa pa yan. Basta Sige, sir, alay saba ni mamo mo. ay ato na sir joke lang pud pag istorya ra sa tika og kanang di ba ka mahadlok nako ba sige sir sige sir ato ra tong sir ha sir zipper na ko pa ba sir sige, 10,000 ang buwan. ay thank you sir kabutan sir